all the time because He has risen. Sa akong kasinatian, sa akong formasyon, o before sa akong formation, na-engage ko mga pastoral work dito ko sa akong first cycle of philosophy, dito ko sa mga tiguwang sa Mother Teresa's house sa Mabulo, Cebu City, na dito sila home for the aged. Mausap kini ang kasinatian dito sa gawas. Naagya po siya home for the aged dito. The same congregation, yung Mother Teresa's congregation. Unya, niya ko karon sa Malalag, mga tuan ko sa mga Camillian sisters, diha sa Digos, kay magpalit og kandila, kung sa pa'y gamit nato diha sa opisina. Naasad sila dito'y mga tigulang. Doon ay ako nakita. Duha ka klase ako nakita ng mga tigulang. Ako lang ibutang ay ehemplo diha karon sa mga Camillian sisters. Kay from time to time, dili lang kay mopalit ko dito usay akong dadon tong akong Bluetooth, no? Ito akong blue or green nga speaker. Unya, ako silang kantahan dito. Labi na ang mga Bisaya. Matud nila, matud mo. Sus, makita yun nimo ang ilang mga dagway. No? Nagikan sa mupakalit na gyudog, siga ang mga mata. No? Sa kunang gingon, duha ka klase ako makita sa mga tiguang dito. Doon ay mga tiguang, no? Mga babae raman ang ilang i-cater dito, malipayon. Na usa magsigira sa kanta, ang usa smiling perni, no? Mag-istorya ko niya, mag-joke pa ganit siya. Pero doon na sa ipipila ka mga tiguang dito, no? Sige mugot. Maldita. No? Dili man ganit paduol. Mangutana siya. Hindi, ano ba yun siya? Guwapa na ba yun? No? Sana makita ganyan, mistisa, edukada, mag-English man siya. Pero di siya malipayon. Adunay giingon, the psychology, no? Erik Erikson's, no? The social development sa tao, no? Dunay mga stages of development. Kunyang kinatapusan nga development according to ages. Digo siya konkrito nga kuha, pero kasagan sa gingon, maybe 55 or 60 years old above, mauna ni sa retirement age. No? Nga makita ni nato, nga anis ang higayuna manggawas. No? Kung maayo kaayo ang imong kinabuhi sa una, pagsugod pa lang, when you were conceived, hindi pa lang ka sa sulsakyan sa imong nanay, ug hangtod na tao ka, hangtod ni tubo ka, ug hangtod na tiguang ka, makita na diha ang imong kasinatian sa kinabuhi. No? Nya kadtong malipayon, makita nimo nga either nagkalisod sila sa ilang kinabuhi sa una, pero napasaylo to nila. Doon na sila kagawasan. Nya makita na nimo sa ilang katiguangon. Sa ako nanghihatag nga ehemplo. Kaning mga tiguang nga malipayon sila, bisag naa sila aning lugar nga home for the aged. Pero doon ay uban. Sa ako nag-iingon sa laing bahin, doon ay uban nga mga tigulang nga cranky, nagsigig mukot, maldita, no? Nga makita nimo nga di na ko makuha ng istorya, pero if we look at the theories, nagyatag ni Erik Erikson, doon ay mga isyu nga wala na sulbar, nga hangtod sa iyang katiguangon, hanaa paghihapon. Ang pipila gani ka mga tigulang, nga katong mga malipayon, no? Matawag na nato sa iyang ihatag nga description, nga mga tao
nga adunay paglaom. They're still hopeful people. Malipayon. Kaya ang mga tao nga adunay paglaom, malipayon. Makita usab ka na. Kaya wala naman sila no? Di naman sila magplastikay, kaya di naman galing sila kalihok. The mobility, pila na lang ka% sa ila. Euro na magaling sila, itukmo na magaling sila wheelchair. Pero makita niyo sila mga dagway o mga mata na dunay kalipay, dunay kontento sa ilang kinabuhi. Makita sa nimo sa lingbahin, kaya itong uban nga cranky. Makita nimo nga magsigig mukod, murag walay kalipay. Matawag nato sa gingon ni Erik Erikson, in despair. Walay paklaom. Walay kalipay, walay kinabuhi. Mao man usab ang atong nakita karon, no? Nga mga ehemplo, bisan pa siguro dili ta tiguang makita na nato sa mismo sa atong kinabuhi. Are we hopeful? Or makita nato kanunay ang mga panghitabo sa atong kinabuhi o bisan karon nahitabo sa atong katilingban karon nga masagmuyo kita nga wala nay paglaom. Mabitaw ng ubang mga batan-o, no? Mawad-an ng paglaom unsay buhaton moambak sa building nga taas. Unya ang uban, no? Maghikog. Kaya maingon sila, wala nay paglaom. There is no meaning in life. Asa man nakitahaom karon mismo sa unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa, makita na ito kini. Kung kamo pa ka si Felipe, no? Sa background sa atong first reading, the Acts of the Apostles, makita nato nga si Felipe, di ni siya Felipe katong apostoles. Kini si Felipe, mao kini siya ang usa sa mga deacons nga napili kauban ni Esteban or ni Stephen. No? Sa pilang mga pangalan, ako na hinduman si Nicanor. No? Ito ni sila kabuok. Unya, siya mingadto sa Samaria. O nakita nato ang istorya about, no, the Jews and the Samaritan nga naa say conflict. But actually, kini sila originally maura ni silang mga kaliwata. They have the same roots. Unya kining mga Hudiyo, gusto nga, we are clean. Kami ang tinuuray. No? Kay ang uban ng mga Samaritan, murag natakda na ni sila, murag na half-cast na ning uban, no? Pero sila usab nagalaom, no? Ni ining Mesiyas nga moabot. No? Kay numdum ta sa istorya ni Jesus, nakikistorya sa Samaritan woman. No? So kadto nga boundary gitangtang to ni Jesus. No? Nga mawa na ni siyang mga prejudices between you and me, between the Samaritan and the Jews. Kaya maura may atong sinugdan usaraman. Pag ato na ni Felipe, gidawat man siyag maayo sa mga Samaritanhon. No, sa iyang pagdawat, nakita niya ang paglaom kay ang mga Samaritanhon very receptive sa mensahe nga gihatag ni Felipe. Una sa tanan, no, nang ayo si Felipe sama kang Jesus, no, paralytic, unsa pa na diha, unya nag-exercise pa gyud siya, no, nag-cast out of demons pa gyud siya. Sumao ni ang gasa ni Felipe, no, unya ni anang higayuna na converter niya. Ug diha sa pag-converter niya sa mga Samaritanhon na unsa naman, no, they are very hopeful and receptive and joyful. Malipayon kaayo sila nga midawat ni ini. No? Mauman nga nahimo sila mga membro na sa katilingban, gibunyagan sila, o nakatiwat sila sa Espiritu Santo. Sa ikaduhang pagbasa, makita usab nato nga ang background ni ini, the first letter of Peter, no? Ang Asia Minor, nga doon na mga sumusunod ni Jesus at nahigayon na. Ang ng Asia Minor karon, Turkey. No? Sa Turkey. So, nani mga sumusunod ni Jesus dito, unya, they were persecuted.
So sulat ang author ni ining first letter of Peter to encourage them, no? To be hopeful, no? Nga bisan pa man sa mga diskriminasyon nga inyong nadawat, political, legal, or social discriminations, ayaw mo katarog sa inyong pagtuo. Look at the cross, the suffering of Christ. Mauman nga kung mag-antos mo, pagpuyo ka mo, nga maayo, an honest life, kaya mauna siya ang inyong pagsaksi. Makita kini nato, no? Nga ang mga sumusunod ni Jesus sa panahon sa mga apostoles, sa panahon nga itong nga una na nga mga sumusunod ni Jesus sa komunidad, doon na yung mga paglutos. Ang nakanindot kaysa itong ebanghelyo, no? Mauna siya, flashback dayon ta, kaya mubalik mo ta ni Jesus, no? Sa iyang time, pero mas sa promise. Kana bitang na ay maghatag nato saad, sa aranta, no? Murag na atay paglaom. When somebody promised us, mubalik ko. No? Murag mga salida sa teleserye, no? When somebody said, darling, mahal, mubalik yun ko. Nga si mahal sad, nilaom. No? Nili uban sa istorya, i-twist nato, no, nga mulakaw ang lalaki, minsan mubalik ko. Kung nga wala na day mubalik. No? Pero dili inana si Jesus. He promised, I will come back. Mubalik ko. Pero di na siguro siya nga live. Nga ilang nakita, in the last time said, bye-bye. Mubalik na ko sa akong amahan. But, He promised, there again, ningon siya, ihatag na ko ang Espiritu Santo. Mao kini, natunod yan, ang Espiritu sa kamatuoran. Kinsa man ang kamatuoran? Siya. Because Jesus said, I am the way, the truth, and the life. So siya, ang Espiritu sa kamatuoran, nga mo balik. Mauman kung ato kayo makita, no? We go to the history of our church. Makita nato kung giunsa po pagluto sa atong simbahan. Many times, ang mga santos na karon atong hibaw-an, how many of them? Minsan ang Filipino saints nga atong hibaw-an, San Pedro, San Lorenzo, kini silang duha gani, nakadawat kini mga paglutos. Nga sila sab, nakahatag na to og paglaom. The game is not yet over. No? So makita na to kini, no? Nga diha mismo sa gihatag ni Jesus na to nga saad, adunay paglaom. Ug diha sa paglaom, mo bitaw atong balikan ang Magna Carta sa atong pagtuo. What is the Magna Carta of our faith? Of our belief? No? Blessed are you. Blessed are you. Asa na nato mabatian? No? Nga during the sermon of Jesus, iyan ang ihatag ka nato. When we are blessed, we are happy. And it's a hope. It's always a hope. Mauman, nga makita nato, kung akong ibalik ang unang example nato, matiguang man tao mabatanon. When we keep that faith with hope, we are always joyful. Yung mga natong nabatian sa responsorial psalm, sa itong salmo, kasadya, kalipay. No? Ang kalipay, no? Isinggit sa tibok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Sa atong pagtuo, siguro karon kung kita pa'y katarman, katbalugan sa Samar, din dunay bagyo yun, signal number 3. Kung makita na ninyo sa YouTube, no? Kanang pipila na to sila, i-transfer na ngadto sa evacuation center. Unya, maingon pa dito ang nag-megaphone, social distancing, maka-social distancing pa ka, no? Nga ang mga bata ang ipangkugos naman tungod sa katugnaw, tungod sa hangin, no? Nga apag yapay mga social distancing. Hindi mo pasabot na dito masunod ni ini,
Pero makita usab nato, no? Ang mga naong sa mga tao, naagya po sila ipaglaom. Kung kinaanad naman sa sila sa mga bagyo. No? They have already the tolerance. Sama usab ka nato. No? Kagahapon, ni uyog o kadali. Diha na say uyog. Naka-feel mo. No? Unya, no? Bagyo dito sa Visayas, nakita diri, no? We are not praying na moabot na itong balik. It's always possible. Pero sa atong nasinati, last year, o karon man, no? Ana pa ba kita'y paglaom? Nagalaom pa ba kita? No, nga, we pass through all this. O dili lang, we are in despair na wad-an na tagpaglaom, kung dili, mas bulalong, mas muisog ang atong pagtuo na anaa gayon Diyos. Siguro, atong balikan unsay giingon ni Jesus, mubalik ako. Ania ako, kanunay kaninyo. Manindog kita, ug atong awito ng atong pagtuo.